So dinhi atong makita mga igsuon nga ang mahitungod kini sa conversation o panag istorya nila ni Moises o tali sa Ginoo. So kung atong makita dinhi mga igsuon ang kinabuhi ni Moises, taas kayo ang panahon nga iyang gigahin dito sa kamingawan, unya dili na niya magamit ang iyahang nakatunan tungod na sa kadugay sa panahon nga siguro nalimot na siya kung unsa ang iyahang mga nakutlo, no, nga mga pagtulunan. So mao na nga samtang dito siya sa bukid sa Dios dito sa Midian, gisusi ni Moises ang nagsiga nga sampinit nga wala masunog. Misangpit ang Ginoo kaniya, Moises, Moises, ug siya mitubag, unsa man. Human sa pagtubag ni Moises, ang Dios nagpaila kaniya nga siya ang Dios sa mga katigulangan nila ni Abraham, ang Dios ni Isaac ug ni Jacob. Nining higayuna mga igsuon ang mga Israelihanon anaa pagyud sa malisod nga kahimtang sa kaulipnan dito sa mga Ehiptohanon. Ug ang Dios nahinumdum sa iyang saad, sa iyang kasabutan tali sa mga katigulangan ug kini gisaysay niya ngadto kang Moises. Kung atong makita din ngano man nga gisaysay man ni sa Dios ni Moises ang kahimtang dito sa Israelitas. Tungod kay layo na kayo ang panahon, 40 ka tuig nga si Moises nilayas gikan dito sa Ehipto, gibiyaan niya ang iyang mga katawhan diin nga mao ang gisaad sa Dios nga iyang ipalingkawas o gisaysayan siya sa Dios tungod kay waan siya nahibaw o nahibalo sa mga panghitabo. So mao ning higayuna nagistoryahan siya sa Dios sa kahimtang sa mga Israelitas, sa mga kamot sa mga Ehiptohanon o kun unsa ang iyang buhaton. So giandam si Moises ug atong mahibaw-an mga igsuon gikan pagyud sa iyang pagkatao, giandam na siya sa Dios alang nining maong buluhaton. Pero sa ato lang atong kaugalingon nga perspective, gikan sa iyang pagkatao giandam na siya sa Dios apan ang buluhaton nga iyang tumanon 80 anyos na. So makaingon kita nga layo-layo na gyud, no? Busa dili nato isalikway, no? Dili nato isalikway ang plano sa Dios sa matag usa nato ka kinabuhi. Kay ang plano sa Dios dili ta mahibalo og kanusa karon ba unya ba sunod tuig. Kay atong makita dinhi sa maong example si Moises nga ang buluhaton nga giingon sa Dios nga alang kaniya sa pagpalingkawas sa mga Ehiptohano nahitabo kani sa iyang edad nga 80 anyos. So atong basahon ang Exodo 3 kapitulo 3 8-10 nagingon dinhi. Busa na naog ako sa pagluwas kanila gikan sa kamot sa mga Ehiptohanon ug sa pagkuha kanila gikan ni adtong yutaa ngadto sa usa ka maayo ug lapad nga yuta sa yuta diin nagagas ang gatas ug dugos sa mga dapit sa mga Kaananon, sa mga Hitihanon, sa mga Amorihanon, sa mga Perisihanon, sa mga Bihanon, sa mga Jebusihanon. Ug karon ang pagtuaw sa katawhan sa Israel miabot kanako ug nakita nako kung giunsa sila pagdaog-daog sa mga Ehiptohanon. Busa dali patuon ko ikaw ngadto sa Paraon aron kuhaon nimo ang akong katawhan ang mga anak ni Israel gikan sa Ehipto. Sumao ni ang giisulti sa Dios ngadto ni Moises nga gitawag siya ningon dinhi sa bersikulo 10, busa dali patuon ko ikaw ngadto sa Paraon aron kuhaon nimo ang katawhan nga anak ni Israel diin nagantos sila sa kalisod nga grabe kayo ang ilahang mga pagantos. Kung atong balikon mga igsuon nganong nahitabo kini nga pag-antos sa mga Israelihanon tungod kay ang unang hari nga nakakita nga nisanay pag-ayo ang mga Israelitas ila kining pangitaan og paagi una sa panahon sa pagkatawo ni Moises nga pamatyon ang mga bata nga nag-edad og 2 anyos. Ug atong tanan nga mga bata nga mga lalaki nga mga anak sa Hebrehanon ipapatay sa hari tungod kay nahadlok siya nga basin unya og mudaghan sila maayo og muabin sa mga kaaway ug makigbatok kanila. Tanan gihimo pamaagi sa hari mga igsuon nga ipapatay sa midwife katong duha ka buok midwife nga iyang gisugo apan wala kini buhata sa duha ka midwife tungod kay mahadlokon sila sa Dios. Ug ay kaduhang sugo sa hari aron paglipol, no? Paglipol o pagpuo sa mga Ehiptohanon mao sa magisugo na ni ang tanang katawhan nga patyon ang mga anak nga lalaki nga mataw sa mga Hebrehanon. Apan wala gayod mo patigbabaw ang kamangtas ug ang kamaldito gayud sa hari, no? Kawala gyud siya kasing-kasing ipapatay ang mga tao.
Niabot ang panahon nga namatay na usab siya. Busa kining mga tuiga, mga igsuon, at nakita sa nato nga sa paglayas o sa pagkagi o sa paglakaw ni Moises gikan sa Ehipto ngadto sa Midian, mao ni ang panahon nga katong hari pa dito napita nagplano gayud og pagpatay kaniya tungod sa iya sa mga gimo sa pagpatay sa usa ka Ehiptohanon nga nagdaog-daog sa mga Israelita. So dinhi aduna tay tulo ka mahinungdanon nga butang atong makita. Ang una, gitawag si Moises o ang pagtawag sa Dios ni Moises. Ang ikaduha, gipahimangnoan o pahimangno sa Dios ni Moises. Unya ikatulo, ang gahom magihatag sa Dios ni Moises. So dinhi gipatawag sa pagtawag ni Moises kaning una nga punto, dunay atong makita dinhi nga sa pagtawag sa Dios duna siya rason. Ang iyang giingon dinhi nga dili siya kwalipikado, dili siya qualified sa maong pagtawag sa Dios. Exodus 3:13 nagingon, unya si Moises mingon sa Dios, kung ako moadto sa katawhan sa Israel ug mingon kanila, ang Dios sa inyong mga katigulangan nagsugo kanako ngani kaninyo, o kung sila mangutana kanako unsay iyang ngalan, unsa ang isulti nako kanila. Kining maong bersikulo atong masuta ug makita nato mga igsuon nga ang Dios nagsulti kang Moises. Apan sa iyahang pag-istorya niini daw nagngutana siya ug nagduda siya sa Dios ug daghan siya og pasangil nga kung unsa may iyang ngalan, unsa may iyang isulti inig abot unya ngadto. Usahay ang atong kinabuhi mga igsuon na hibalo na gyud ta nga adunay katuyuan ang Dios, dunay purpose o dunay siyay pagtawag kanato. Apan magduda kita, daghan kayo pangutana mo santop sa tunghona nga ang Ginoo ba kay gatawag nako. Apan dinhi atubangan gayod ang Dios nakigistorya ni Moises, apan aduna siya pagduda kung dawaton ba siya dito sa mga katawhan o sa hari dito sa Ehipto. Mao ni ang nahitabo mga igsuon, kung duna tay gibilin nga dili maayo nga nabuhat nato sa usa ka lugar unya pabalikon ka dito sa Dios, magdumili gayud ka pag-adto tungod kay mahadlo ka nga ang imong kinabuhi mao'y bugti niini. So mao ni nga naay katarungan si Moises. Sa edad 80 si Moises gitawag sa Dios pag-adto sa hari sa Ehipto aron pagkuha sa katawhan sa Dios. Sa 40 ka tuig nagpuyo si Moises sa palasyo o 40 usab ka tuig nagpuyo sa Midian. 80 na ang iyang edad, mao gini ang panahon diin gitawag siya sa Dios. Ug iyang nakita sa mga igsuon nga sa iyang edad, tigulang na siya. Pero atong makita nga sa unang mga panahon tag-as man og edad ang mga katawhan. Apan bisan pa man niitong panahon na si Moises luya kay kapoy na siya kay wala man siya laing gihimo. Sulod sa 40 ka tuig, nagsige ra siya og dala sa mga karniro ug mga kanding sa iyang ugangan. Ug sulod sa 40 ka anyos, wa gyud siya music nga nadunggan o wala man siya mga lain nga mga tingog nga nadunggan kundi ang mga tingog ra gyud sa kanding o karniro. Wala man siguro isulti din, wala man isulti sa Biblia, pero basin og nakat-o na siya unsaon pag-istorya sa mga karniro. Sulod sa kadugayon, no? Sa Exodus 3:13 nag-ingon dinhi, unya si Moises mingon sa Dios, kung ako moadto sa katawhan sa Israel ug mingon kanila, ang Dios sa inyong mga katigulangan nagsugo kanako nganhi kaninyo, ug kung sila mangutana kanako unsay ngalan ug unsay isulti kanila. So iyang gibalik ngutana siya unsa may akong isulti kung sila mangutana kinsay nagpadala. So dinhi makita nato nga nibalibad si Moises sa maong pagtawag ug mingon siya, kinsa man ako. Iyang gipangutana, gisulti niya sa Dios, nganong ako man, kinsa man ako. Mausap na sa atong kinabuhi mga igsuon dinhi sa kalibutan, ilabi na gyud dinhi sa ato ang iglesia, ang mga kaigsuonan nato. Nga dunay mga buluhaton nga isangon, o dunay mga buluhaton nga atong makita nga kinahanglan nga atong abagan, makaingon sad ta nga kinsa man ko nga mutabang, dili ko qualified, dili ko ang ngayan ni anang mga buluhaton kay iya ra na dito sa pastor, iya ra na sa mga elders, iya ra na sa mga leaders. Numdumi mga igsuon nga dili lang ang mga pastors, mga elders, mga leaders sa iglesia ang gitawag. Kamong tanan, kitang tanan, adunay pagtawag ang Dios. Panlain-lain lang, no? So dinhi nakita ni Moises nga dili siya, niingon siya nga dili siya kwalipikado. Gitan-aw niya iyang kahimtang ug wala siya mutan-aw kung unsa ang mahimo sa Dios sa iyang kinabuhi. Mausap kita. Moingon ta nga dili man ta ang ngayan.
Mga igsoon, kung tawgon ka sa Ginoo, dili na kinahanglan na maangayan ka. Mawakay angay o angayan ka, kung tawgon ka sa Ginoo, adunay plano ang Ginoo sa inyong kinabuhi. Siya na'y bahala sa sunod. So ang ikaduha niya nga, girason din sa pagtawag sa Dios, niingon siya din wala sila makaila kanako. So iyan na usab nga girason nga ang mga tao dito sa Ehipto wala na makaila kanako. Hinoon may katarungan siya tungod kay 40 naman siya katuig nga wala na gyud makita dito sa Ehipto, o 40 na siya katuig nga nihawa sa palasyo. Makaingon gayud siya iya na sa mga katarungan sa pagsulti sa Dios, ningon siya nga wala sila makaila kanako. Matod pa sa Exodus 3:11 niingon dinhi, apan si Moises moingon sa Dios, kinsa ba ako nga moadto sa Paraon ug magkuha sa mga anak ni Israel gikan sa Ehipto? Makita nato sa iyahang pagtubag sa Dios, nakita nato nga nalimtan na niya ang tanan niyang mga nakatunan sa pagtudlo dito sa Ehipto sulod sa 40 katuig siyang pagtubo. Nasayod kita mga igsuon, kung ikaw anak ka sa opisyal ug labaw sa tanan anak ka sa hari, ang tanang pagtuon, ang tanang kaalam, ang tanang kahibalo itudlo na kanimo tungod kay ikaw ang prinsipe sa maong palasyo. Apan dinhi ni panahon na niingon na gyud siya, kinsa man ako? Iyang giingnan ang Ginoo nga kinsa man ako nga imong suguon nga adto dito nga dili man ko angayan ini. Iyang gibaliwala ang iyang nakatunan samtang dito pa siya sa palasyo, wala nawagtang na gyud ang tanan. Unya sa pagtawag sa Ginoo kaniya ay katulo niyang rason, ingon siya nga dili sila motuo kanako. Daghanang rason ay. Mura sa kita ba? Ang una niyang rason, ingon siya dili siya kwalipikado. Ay kaduha ingon siya nga wala man to sila makailan ako. So dili ko moadto. Unya kay gitan-aw niya nga ang Ginoo gusto magyud nga siya mo adto kay siya man ang sangunan ining mga trabahoon mga igsoon. Iyang ikatulo ming siya nga dili na sila mutuon ako ug ako'y mosulti. So, di ba? Exodus 4:1 niingon siya dinhi, unya si Moises mitubag, apan dili sila mutuo kanako ug dili sila mamati sa kuntingog kay sila moingon ang Ginoo wala magpakita kanimo. Kay mao man ni isulti dito, ang nahitabo niya dito sa bukid sa Sinai. Sinsiyal sa tamahigsoon kay ang generator ipawong kadiyot, no? Sige lang, padayon lang ta. Anyway, musinggit lang ko inig kamingaw. So nagro na mo ko tay brown out, so until 4 o'clock unta niya. So karon na mag-change power na sila. So salamat sa Ginoo nga mobalik na gyud ang original nga kuryente. Okay, sige. Ato padayon ta, no? Abi na ko ang power na interrupt, basta ko rin na interrupt. Joke lang. So Exodus 4 ningon si Moises motubag siya, mitubag apan dili siya motuo kanako og dili mamati sa akong tingog kay sila moingon ang Ginoo wala magpakita kanimo. So daghan kay siya rason nga ang gisugo sa Ginoo, niingon man siya nga nagpakita ang Ginoo kaniya aron pagsulti usab sa mga katawhan nga mao ni ang gisulti sa Dios nga ang mga Israelitas iyang ipalingkawas. So makita gyud nato nga dili gyud siya interesado nga mubuhat sa bulaton sa Dios. Kung imong tan-awon daw nahibaw-an na ni Moses ang sunod nga mahitabo. Pero kinsa may iyang gikatubang ani? Ang Dios. Apan mas labaw pa siyang nasayo dinhi, murag nahibaw-an na niya unsay sunod mahitabo, nangatarungan siya nga basin og dili motuo ang hari ug mga kadagkuan nga gisugo siya sa Dios. So mao to ang ikatulo niyang rason sa pagtawag sa Dios, sa pagsugo sa Dios. Na dili pa igo. Sa bersikulo 13 sa Exodus 4 nagingon, apan si Moises moingon, o akong Ginoo naghangyo ako, lain lang paadto. Sa kadaghan sa rason, nga ikaupat niyang rason nga ningon siya, nga dili siya makahimo niini. Sa una pa lang, og ningon pa siya nga dili na day siya mahimo, di na siya magdaghan og rason, dili siya moingon dili ko kwalipikado, wala sila makaila kanako, dili ko makahimo niini. So wala gyud siya interest sa pagtuman sa sugo sa Dios. Mihangyo sa Dios nga lain lang ang sugoon. Niingon siya, Lord, mitubag man siya dinhi sa pagtawag sa Dios dito sa Mount Sinai, dito sa burning bush katong nagsigang nga sampinit. Nagitawag man siya, kaduha gyud gitawag ang iyang ngalan. Mao ni ang pamangno sa Dios.
nga aduna tay mabasa dinhi nga nag-ingon dinhi adunay unom kapahimangno ang Dios ni Moises. Ang gisugo sa Dios nga kuhaon niya ang tao sa Ehipto, ang mga tao sa Ehipto. So atong balikon pagbasa ang Exodus 3:12 nag-ingon siya dinhi. Siya mingon, ako mag-uban kanimo og kini mao ang ilhanan alang kanimo nga ikaw akong gisugo. So nagpasalig ang Dios ni Moises. Giingnan na siya sa Dios nga magauban ako kanimo. So dili gyud unta siya angay nga mahadlok, no? Ang sugo sa Dios nag-ingon dinhi nga kuhaa. Ipalingkawas niya ang mga katawhan sa Israelitas didto sa Ehipto nga nagantos. Unya gipahimangnuan siya sa Dios nga nag-ingon ang Dios kaniya nga dili ka mabalaka ayaw kadlok iya usab nga makabot. So dunay pangutana. Unsaon nato nga dili kita mapildi sa pagduda? Kay mao man ni atong kinabuhi mga igsuon puno man ni sa pagduda. Duna gani mga ingon ani nga buluhaton magduda dayon kung mahuman ba o dili. Kung dili ba magduda kung angayan ba sila nga mubuhat niini. So si Moises nagpadayag sa iyang pagduda ngadto sa Dios sa dihang siya gitawag nga mahimong palingkawas sa mga Israelitas. Dayag nga mibati gayud siya og kakulangan sa iyang buluhaton sa pag-ingon niya sa Dios nga kinsa man ako. Nakita ni Moises nga dili siya sangkap sa mga panginahanglan sa iya sa maong buluhaton. Mao nga siya sa pagtuon sa hari ngadto sa Ehipto aron sa pagkuha sa mga Israelitas. Nakasulti siya nga niingon siya sa Dios kinsa man ako. Apan wala niya makita nga ang naghimo niya ang Dios mo'y nagsugo sad niya. Sa iyang buluhaton nakita niya iyang kakulangan. Apan wala niya makita nga ang sangkap sa maong buluhaton anaa sa Dios. Iyang nakita ang iyang kaugalingon tungod kay sa iyang pagtan-aw nga dili na siya angayan nini sa pag-akumplisar kun unsa may katuyuan sa Dios sa iyang kinabuhi. Apan dili na mao mga igsoon tungod kay ang Dios wala magtan-aw sa atong edad, wala magtan-aw sa atong kahimtang, wala magtan-aw kung unsay imong nahuman, unsay imong gidala dinha nga mga accomplishment sa imong kinabuhi. Ang Dios nagtan-aw sa atong kasing-kasing. Kay ang gipangita sa Dios katong mutuo musugot kaniya ang matinud-anon sa sanong sa iyang pagtawag ug katong mga tawo nga andam ug tagana alang sa pagsanong sa iyahang katuyuan sa kinabuhi. Wala makinahanglan ang Dios mga igsuon nga tao nga sangkap aron pagbuhat sa iyang buluhaton. Si Moises kun atong mahinumduman sa iyang pagtuon dito sa Palacios 40 ka tuig, siya sangkap nga sa iyang mga gikinahanglan sa pagkinabuhi. Sa iyang mga pagtuon, sa iyang kaalam, sangkap siya apan nawagtang kining tanan sa pagpuyo niya dito sa Midian sulod sa 40 ka tuig. Tingali udayag nga bibati siya kakulangan sa maong buluhaton. Tingali makapangutana ta sa atong kaugalingon kinsa man sadda. Dili nato nakalikayan. Pero hinumdumi, ako, ikaw, kamo gitawag sa Dios. Dili kita mo tan-aw kung unsa ta mga igsuon tungod kay ang atong tan-awon kung kinsa ang nagtawag kanato. Kay kung kita ang agdon dili gayon nato matuman ang kabubuton sa Ginoo. Busa kining tanan og atong makita bisan pag unsa ang atong kahimtang, unsa ta ka makasasala, kung unsa man kadautan ang tao apan ang grasya sa Dios mo patigbabaw gihapon diha kanato. Kung gidasig sa Dios si Moises, kita dasigon usab sa Dios. Ang Dios nag-ingon kang Moises, apan ako mag-uban kaninyo. Mao kini ang kasabutan sa saad. Nga ang Dios dili gyud mobiya kanato ug dili gyud kita pasagdan hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi. Ang pulong sa Dios nag-ingon usab nga ako mahimong inyong Dios. Ako mahimong imong Dios, matag usa kanato nasayod kita kung kinsa gayud ang tinuod nga Dios sa atong kinabuhi. Tingali dunay atong mga kaigsuonan nga nag-anto sa mga kasakit karon o mga suliran sa kinabuhi o problema sa panimalay o kahabalatian. May igsuon, hinumdumi nga wala ka mag-inusara. Nag-ingon ang Dios, ako mahimo nimong Dios ug ako mag-uban kanimo. Anaa kanunay ang Dios mag-uban kanimo. Si Moises atong makita sa mga panghitabo sa iyang kinabuhi, siya huyang. Sama usab kanato, huyang kita apan hinumduman nato nga ang atong Dios kusgan.
Ug naluya man kita mga igsuon, niabot man ang kaluyahon nato, ang atong kusog gikan gayud sa Dios. Huyang ka man o dili ka man kusgan, gamiton sa Dios ang imong kahuyang, pagpasaan sa iyang plano o paghatag kaniya og dungog ug himaya. Mo nang dili nato tan-awon ang unsa man ato ang diferensya, unsang depekto sa atong kinabuhi. Tungod kay ang Dios nasayod ng daan sa iyang plano sa matag usa. Dili kinahanglan nga mo ingon ta nga dili ako angayan ni anang maong trabaho tungod kay wala ako, dili ako sangkap sa mga pagtulunan nga angay nako niya na apan ang kun ang Dios mo tawag, siya ang mosangkap. Mao nay atong tan-awon mga igsuon. Ug dinhi atong makita usab sa ikatulo ang gahom nga gihatag sa Dios ni Moises. Tungod sa kay daghan kay siyang katarungan, nga daghan kay siyang mga rason nga dili siya angayan, gihatagan siya sa Dios og gahom. So sa kasaysayan kung mupili ang Dios sa pagsulti sa mga katawhan dinhi sa kalibutan, mugamit usab siyang mga tao. Kay sa pag-ingon sa Dios nga ako mikunsad aron sa pagluwas sa mga katawhan sa Israelitas, ang pagsabot ni Moises nga ang Dios mao ang motrabaho. Apan niingon ang Dios, dali. Gitawag siya sa Dios tungod kay siya ang mubuhat sa maong buluhaton. Moabot usab na sa atong kinabuhi mga igsuon, kita tinuod na ginalig kita sa Dios. Apan usahay ang mga buluhaton nga gihatag kanato sa Dios, ato lang gyapong ingnon nga buhaton ni sa Ginoo. Mao na nga kita kinahanglan gid nga sensitibo ta, ilabi na gyud sa pagtawag sa atong buhi nga Dios. So dinhi ato makita nga mupili ang Dios og mga tao nga mao'y mutuman ug mao'y mubuhat sa iyahang mga buluhaton. Usahay mupili siya og mga gamhanan nga ilhanan. Kanang gamhanan nga ilhanan mga igsuon sama ni nahitabo ni Moises, pinaagi ato yang sungkod nga gihatag sa Dios nga nahimong bitin. Mao ni usa sa mga gamhanan mga kanang timailhan nga ang Dios naguban kanimo. Mao ni ang katingalahan o aron pagmatuod sa iyahang mensahe. Apilan ni si Moises nga nakadawat sa gamhanang pagtawag sa ministry, pinaagi sa nagsiga nga sampinit nga wala maugnaw. Kung atong balikon sa pagtan-aw ni Moises, pagsusi niya sa maong kalayo o maong sagbot o sampinis nga nagkayo apan wala maugdaw, dili na kato ordinaryo mga igsuon. Kundi usa kato kakatingalahang pananawon nga gihatag sa Dios nga nagpaila nga ana asya kanunay naguban kanato. Bisan pa man ini paghatag sa Dios og gamhanang ilhanan ngayang buhaton, naagi hapon ni Moises ang hilabihan gayud nga pagduda sa iyang kinabuhi. Nagduda lang gyapon siya kung ang iyang paghimo nini angayan ba siya. Ana agi hapon ang labing pagduha-duha ni Moises pagbalik ngadto sa Ehipto aron luwason ang mga katawhan. Ang atong makita dinhi nga ang Dios naghatag ni Moises nining ilanan ug gihatagan siya og tigpamaba. Tungod kay aduna siya rason daghan nga moingon siya nga dili ako kamao, dili ako kay bawo musulti, yungit ako musulti apan gitagaan siya dinhi sa Dios o usa ka tigpamaba nga mao'y musulti alang kaniya. Makita nato mga igsuon ang kaluoy ug probisyon sa Dios bisan pa sa iyahang pagsupak sa maong pagtawag. Sa kapila ka higayon siya nga misupak sa Dios nga murason siya nga dili siya angayan. Apan ang Dios ni patigbabaw ang iyahang gugma ug ang iyahang grasya alang ni Moises. Kung atong tan-awon sa Exodus 1, ingon dinhi unya si Moises mitubag, apan dili sila mutuo kanako kun dili mamati sa akong tingog, kay sila moingon ang Ginoo wala magpakita kanimo. Ingon si Moises. So ayang gipud pasabot ini nga di na sila mutuo nako kun ako'y musulti. Dili na sila mutuo nga ang Dios nagpakita kanako. Mao ni nga gipakita dinhi sa Dios nga daghan kay mga talan-awon nga gihatag sa Dios kaniya nga tilimad-on nga ang Dios naguban kaniya, pinaagi atong iyang mga gipanghimo nga mga katingalahan nga butang. Ug mga Israelitas mutuo nga siya gipadala sa Dios aron sila makalingkawas gikan sa kaulipnan sa Ehiptohanon. Matud pa sa Exodus 3:13-15 nagingon dinhi. Unya si Moises mingon sa Dios, kun moadto ko sa katawhan sa Israel ug mingon sila kanako. Moingon kanila, ang Dios sa inyong katigulangan nagsugo kanako nganhi kaninyo. Ug kun sila mangutana kanako unsay ngalan, unsa ang isulti nako. Sa 14 makita nato ningon ang Dios, Moises, ako mao ako. Ug siya miingon, isulti kini sa katawhan sa Israel, siya nga miingon nga ako mao.
mao ang nagsugo kanako nganhi kaninyo. Ug ang Dios miingon usab kang Moises, mao kini ang isulti nimo sa katawhan sa Israel, si Yahweh, ang Dios sa inyong mga katigulangan, sa Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac ug ang Dios ni Jacob. Nagsugo kanako nganhi kaninyo, kini mao ang akong ngalan hangtod sa kahangturan ug mao nga mahinumduman ako sa tanang kaliwatan. So ang pulong nga Yahweh o ako mao ni ang ngalan sa Dios nga gihatag ngadto sa katawhan gikan pagayod sa sinugdanan, nga siya ang Diyos nga labing gamhanan, siya ang Diyos nga tanan nga atong gikinahanglan ug dili gayud kini makalimtan ug mahinumduman kini sa tanan nga kaliwatan, tungod kay ang Yahweh o ang Diyos mao kini ang balaan nga ngalan sa Diyos nga nagpaila nga siya ang tanan alang kanato. Wala nay kinahanglan atong pangayoon kung ang Diyos mag-uban kanato, kinsa man ang mokontra kanato. Ang ikatulong pagsupak ni Moises nagsumpay kini sa ikaduha, samtang ang Dios nagsulti nga ang mga elders dito sa Israel muila sa pagpangulo ni Moises. Pero unsa may nahitabuan ni mga igsuon tungod sa dili sa kakulang sa pagtuo ni Moises sa gisugo sa Dios, ang mga katawhan sa Israel wala na motuo nga ang Dios nagpakita kaniya. So mao nini nga pinaagi nini mga gahom nga gihatag sa Dios ni Moises pinagi sa sungkod nga gihimong bitin. Tataw kini nga buhat sa gahom sa Dios, diin makadani og pagtagad sa mga Israelitas. Ug kini labaw pa nga delikado tungod kay sa pagpunit niya sa maong bitin, sa paggunit niya sa ikog niini, nakita sa mga Israelitas ang delikado nga gibuhat ni Moises. Kung atong basahon dinhi sa bersikulo sa kapitulo 4 bersikulo 2 ngadto sa 5, nag-ingon dinhi, ang magsugod ta sa 3, siya miingon kaniya, ilabay ka na sa yuta, busa iya kining gilabay sa yuta og nahimo kining usa ka bitin. Og si Moises mipalayo gikan ini. Unya ang Ginoo mingon kang Moises, tuy-ura ang imong kamot og kupti kini sa ikog, ug iyang gituy-od ang iyang kamot ug gikuptan niya kini ug nahimo na usab kini nga sungkod diha sa iyang kamot. Unya sila mituo nga nagpakita kanimo ang Ginoo, ang Dios sa ilang mga katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob. So dinhi gisultian sa Dios nga ipakita ang maong gahom nga gihatag kaniya sa Dios pinaagi sa maong sungkod. Ug ang ikaduha niini nga gihatag sa Dios nga gahom ni Moses mao ni ang sa physical nga butang sa katawhan mismo sa kamot ni Moises. Ato nang makita sa size ug city mga igsuon ingon dinhi ang Ginoo sa sunod nga gipakita. Gihatagan niya gahom si Moises nagingon, ang Ginoo mingon pag-usab kaniya, ibutang ang imong kamot sa imong dughan ilalom sa imong kupo. Ug gibutang niya ang iyang kamot sa ilalom sa iyang kupo ug sa iyang pagkuha nini ang iyang kamot gisangla ug puti kaayo. So gipakita dinhi sa Dios nga kini mao ni ako ang gahom nga akong ihatag kanimo nga makahimo kaniini tungod kay ikaw akong gisugo. Sa bersikulo 7 nag-ingon dinhi, unya ang Dios mingon, ibalik pagbutang ang imong kamot sa imong dughan ilalom sa imong kupo ug iyang gibalik pagbutang ang iyang kamot sa ilalom sa iyang kupo ug sa iyang pagkuha nini naulian kini sama sa ubang bahin sa iyang lawas. So nakita dinhi nga aduna usay gahom nga gihatag ang Dios ni Moises sa paghatag og sakit, paghatag og balatian apan og pag-ayo usab niini. Aron ni iya gyud nga masuta nga ang mga katawhan sa ang mga Israelitas mutuo nga siya gipadala sa Dios. So dinhi ato makita sa ikatulong ilahanan nga kun ang Israelitas dili maminaw, ang Dios nagsugo kaniya nga magkuha og tubig gikan sa Nile o sa Nile River nga mahimong dugo inigbutang sa yuta. Atong tan-awon sa bersikulo 8 ngadto sa 9 nag-ingon dinhi, ang Dios mingon, kung sila dili mutuo kanimo o magtagad sa una nga ilahanan, sila mahimong mutuo sa ikaduhang ilahanan. Sa 9 nag-ingon ni, kung dili pagayod sila mutuo nining duha ka ilahanan o mamati sa imong tingog pagkuha og tubig sa suba sa Nilo ug gibukbok kini sa yuta ug ang tubig nga imong kuhaon sa suba mahimong dugo ibabaw sa yuta. So daghan kayo ikatulo ni gihatag sa Dios nga ilahanan ngadto ni Moises aron ang mga tao mutuo gayud nga ang Dios nga nagsugo kaniya mao si Yahweh, mao ang mao ako. Nga isuon ang kaning Nile River, mao man siya ang Nile, ang Nilo man sa Cebuano.
ang Nile River mao ni ang gituhuan dito sa Eptuhanon nga mo'y naghatag kanila og kinabuhi. Mao ni gituhuan sa ilang mga Dios nga naghatag og kinabuhi og gahom nila, mao ang tubig sa Nile River. So, bisan pa man nining gamhanang ilanan, misupak gyapon si Moises sa iyang pagtawag. Wala gyapon siya motuo, wala gyapon siya mamati sa Dios. So kung atong makita dinhi mga igsuon nga ang paghimo niya nga dugo sa tubig sa Nilo, mao kini ang makita ang gahom sa Dios sa kinabuhi ug sa kamatayon. Bisan pa man sa pag-angkon sa Dios Dios sa Ehipto, wala gayud mosalir ang ilahang pagtuo tungod kay dili matuod nga Dios ang ilang gisimba. So ang nahitabo dinhi sa bersikulo 10 nag-ingon dinhi, apan si Moises moingon sa Ginoo, "O akong Ginoo, dili ako maayong manulti bisan hangtod karon ug bisan sukad sa imong pagkiksulti sa imong ulipon kay ako hinay nga musulti og yungit og dila." So pag-ingon ni Moises dinhi, ako dili ako maayong musulti gikan pa kaniadto hangtod karon sa pagkiksulti niya sa Dios. Asa naman ang iyang gitun-an? Asa naman ang mga kahibalo nga iyang nakatunan dito siya sa palasyo sulod sa 40 ka tuig? Ug makita nato mga igsuon nga puro lagi hapon ni rason niya nga dili gayud siya mosanong sa tawag sa Dios. Mao ni atong makita dinhi nga ang resulta mireklamo si Moises nga dili siya angayan sa maong buluhaton. Dinhi na ang punto nga misupak na siya sa kabubuton sa Dios. Atong basahon misupak siya sa Ginoo, ningon siya nga kinsa ningon na Ginoo sa bersikulo 11. Ang Ginoo mingon kaniya, kinsa ba ang nagbuhat sa baba sa tao? Kinsa ba ang naghimo sa tao nga amang ug bungol o makakita o buta? Dili ba ako man ang Ginoo? Busa lakaw ug ako mag-uban sa imong baba ug magtudlo kanimo kung unsa ang imong isulti. So dinhi gipasaligan gyapon sa Dios. Nagpasensya ang Dios ni Moises. Gipakita sa Dios iyang gugma iyang grasya nga bisan pa man sa kadaghan nga rason ni Moises nga dili siya mutuman, giingnan pa gyud siya kinsa man ang nagbuhat sa imong baba. Isultian sa Dios nga siya ang naghimo nini ug giingnan siya sa Dios nga lakaw. Ug gipasaligan sa Dios siya mag-uban kaniya. Ningon dinhi ako Ginoo paghangyo lang nga lain ang padtua mao ni ang gikasuk-an ug gikagyugot nagyugot ang Dios kaniya. Kay ug atong makita dinhi sa 14 sa bersikulo 14 mga igsuon, nag-ingon ang Ginoo. Unya ang Ginoo nasuko kang Moises ug mingon, wala ba diha si Aaron ang imong igsuon nga libihanon? Nahibalo ako nga siya maayong manulti ug tan-awa siya nagpaingon ngani sa pagsugat kanimo ug sa dihang makakita siya kanimo malipay siya diha sa iyahang kasing-kasing. So atong makita mga igsuon nga bisan pa man sa pagsukwahi o kaha sa pagsupak ni Moises sa mga sugo sa Dios o sa pagsulti sa Dios, naghimo gihapon ang Dios og paagi. Niabot ang iyang igsuon nga si Aaron ug ingon ang Dios nga si Aaron mo'y musulti himuon niya nga maoy tigpamaba kaniya. Makita nato mga igsuon nga si Aaron walay labot dinhi ni dapitan ng ilang sugilanon sa Dios. Apan nakita nato kung unsa gayud ang Dios nga muhatag ug mosangkap sa buluhaton nga iyang ihatag kanato. Busa mingon siya nga niya imo igsuon ug makakita siya kanimo malipay siya diha. Sa 15 nag-ingon og ikaw musulti kaniya ug magbutang sa mga pulong sa iyahang baba. Ug ako mag-uban sa imong baba ug sa iyang baba ug sa iya usab ug ako magtudlo kaninyo sa inyong buhaton. So dinhi atong makita mga igsuon nga ang Dios kanunay gayud nag-uban kanato, kanunay gayud nagdala sa iyahang paghigugma diri kanato kay kun wala pa ang Dios ang tanang atong mga paghago, ang tanan nga atong pagabuhaton ug ang tanan nga ato ang gidamgo o gipangandoy sa atong kinabuhi makawang lamang tungod kay ang atong gitan-aw ang atong kaugalingong kaluyahon. Tan-awon gani nato mga igsoon ang atong kaugalingon mawagtang gyud sa atong panan-aw ang atong Dios. Busa atong hinumduman nga bisan pa man si Moises sa iyang pagsupak, sa iyang pagbalibad sa pagtawag sa Dios, ang Dios nagpabilin nga matinud-anon kaniya, gisangkap siya sa tanan niyang mga panginahanglan ug gidala kaniya ang iyang igsuon nga si Aaron aron mo imusulti ngadto sa Pirao ug sa mga katawhan.
Ug dinhi mga igsuon sa 16 atong tanawon, basahon nato sa bersikulo 16 nagingon. Unya siya magsulti ngadto sa katawhan alang kanimo ug siya nahimo nimong magsusulti ug ikaw mahimong sama sa Dios ngadto kaniya. So nagamit na sa lain tao kani mao ni atong giisgutan karon si Aaron nga mao'y mahimong tigpamaba niya. Ug sa 17 niingon, ug ikaw magbitbit niya ng imong niining sungkod sa imong kamot nga uban niini magbuhat ikaw og mga ilhanan. Kung sa atong balikon mga igsuon, gipakita sa Dios kung unsa ang timailhan o ilhanan nga gihatag kaniya nga gahom sa Dios, mao ang paghimo sa sungkod o sa kabitin. Mao ni iyang gisugo sa Dios nga mao ni iyang buhaton. Niingon dinhi sa 17 nga dad-a ang imuhang sungkod kay magbuhat ikaw og mga ilhanan. Unya si Moises mibalik ngadto kang Jethro nga iyang ugangan sa 18 ni mga igsuon, mibalik sa iyang ugangan, mingon kaniya, naghangyo ako kunimo pabalika ako ngadto sa akong mga kadugo nga atoa sa Ehipto ug akong tan-awon kun buhi pa ba sila. Og si Jethro mingon kang Moises, lakaw nga malinawon. So sa kataas sa conversation o panag istorya sa Dios tali ni Moises, ang iyang pagpananghid sa iyang ugangan, simple ra gyud kayo. Niingon ra siya nga muadto siya. Mubalik siya ngadto sa Ehipto kay tan-aw niya ang iyahang mga katawhan kun buhi pa ba sila. Aduna siya katarungan mga igsoon tungod sa 40 ka tuig niyang pagpuyo dito. Apan wala siya mosulti sa tinuod nga hinungdan ngadto sa iyang ugangan nga nagkita sila sa Dios dito sa Mount Sinai. Wala siya mosulti siya ugangan nga gitawag siya sa Dios nga maoy mo palingkawas ngadto sa mga katawhan sa mga Israelitas nga naulipon ngadto sa Ehipto. Wala niya sultihi ang iyang ugangan nga si Jethro sa tinud anay gayud nga gisugo sa Dios kaniya. Kun unsa man ang iyang katarungan, kabubuton gihapon na sa Dios. Kaya kung sultihan niya si Jethro sa tanan niyang pagabuhaton, atong hinumduman nga si Moises mo'y nag-alima, nag-atiman sa tanang mga karniro ug kanding sa iyang ugangan nga si Jethro. So ang iyang gipananghid nga muduaw siya ngadto sa Ehipto, kay iyang tanawon kun buhi pa ba sila. Sa ato pa nagunaw na wala magunaw na si Jethro nga taod-taod gayud ang iyang pagpuyo didto. Hinoon mo balik man siya dito pero dili walay siguro kung kanus-a. Mao nang ingon siya, ningon nga mang si Jethro nga lakaw nga malinawon. Ug dinhi sa 19 niingon ang Ginoo miingon kang Moises dito sa Midian, balik ngadto sa Ehipto kay nangamatay na ang tanang nagtinguha sa imong kinabuhi. So gisum up sa Ginoo sa tanan niyang gisulti ni Moises nga dili siya mosugot sa maong pagtawag tungod sa kahadlok sa mga tawo nga mopatay kaniya. Usa na ang hari. Apan wala man siya kalibutan, wala naman siya kasayuran kung unsay nanghitabo sa Ehipto, ang katapusan nga gisulti sa Dios kaniya niingon ang Ginoo kang Moises dito sa Midian. Balik ngadto sa Ehipto kay nangamatay na ang tanang nagtinguha sa imong kinabuhi. Kung makita nato ning maong bersikulo mga igsuon, ang nahitabo ni Moises, naglikay siya ni atong mga katawhan nga buot mo patay niya. Nga bisan pagani ang iyang mga katawhan sa nakita nga gibuhat sa pagpatay niya sa Ehiptoanon, nasilag ug naglagot kaniya ug may kalabutan usab kini nga basin ug siya patyon usab niini. So ang hari ug ang iyang mga katawhan mao ni mga katawhan nga buot mo patay kaniya. Apan ang Dios nagsugo kaniya sa pagbalik ngadto ug iya siya gisultihan sa Dios nga balik na kay nangamatay na ang mga tao nga nagtinguha sa imong kinabuhi. Dili ba dako kayo nga pagdasig kini ni Moises? Sama usab kanato mga igsuon. Kung mong langyaw ta sa usa ka lugar tungod kay dunay tay nahimo nga sa laod sa usang lugar, apan dunay mo balita kanato nga balik na kay nakwits na imong kaso. Dili ba dako kayo na nga kadasig nga kita mubalik kundi intagikan, mubalik ta kun asa atong pamilya, mubalik ta kun asa ang ato ang mga kaliwatan. Ug gikuha sa Dios ang kahadlok ni Moises pinagi sa pag-ingon ini nga nangamatay na ang mga tao. Busa sa 20, busa gikuha ni Moises ang iyang asawa ug ang iyang mga anak nga lalaki ug gipasakay sila sa usa ka asno, mubalik siya sa yuta sa Ehipto ug gidala ni Moises ang sungkod sa Dios diha sa iyahang mga kamot.
So kung atong tan-awon mga igsuon sa kadaghan nga pagsupak ni Moises nga dili siya mosugot sa pagtawag sa Dios, sa buluhaton sa Dios, apan nituman gihapon siya sa kapulihay. Iya gihapon gisugot ang sugo sa Dios. Ug bisan pa atong makita dinhi sa usa sa katawo nga gihimo sa Dios nga mutabang kang Moises nga mao si Aaron. Sa dihang didto na sa kamingawan didto sa Mount Sinai sa gihatag sa Dios ang sugo o katong tipa, katong 10 Commandments ug nahinumdum ug nabasa nining sugilanon sa dihang gihatag ni saka si Moises ngadto sa bukid sa Sinai kay gitawag siya sa Dios sa pagkuha sa maong mga sugo ang napo ka sugo sa Dios. Unsay nahitabo ni Aaron nga gigamit sa Dios dinhi sa pagtabang ni Moises aron mahimong tigpamaba nga niabag kaniya sa buluhaton sa Dios. Unsay gihimo ni Aaron atong mga panahon na? Siya ang naghimo, nagtabang sa mga katawhan dito sa ubos nga naghuwat ni Moises nga manaog gikan sa bukid sa Sinai. Siya ay naghimo og usa ka baka nga bulawan nga ilang gisimba, nga ilang giampuan sa mga katawhan nga gidala ni Moises dito sa kamingawan. So makita nato mga igsuon nga og kining tawhana o kita ang atong kinabuhi nga ingon ta nakalingkawas na ta sa kalisod, nakalingkawas na ta sa atong mga suliran sa atong kinabuhi. Dili kita maingon nga sakto na o mao na kini. Tungod kay ang Dios sa labing tinuod mga igsuon wala pa mahuman nato. Mao na usay makaingon ta nga okay na ni mao na ni sakto ang gipabot nako. Labi na gyud ang atong pangandoy matuman na sa atong kinabuhi makaingon kita human na. Nahuman ako, nakabot na nako ang akong pangandoy. Hinumdumi nga adunay kausaban ug ang plano sa Dios hangtod kana sa katapusan sa tagsa-tagsa nato kay kinabuhi. Kitang tanan mga igsuon makasasala matud pa sa Roma 3:23. Ang tanan nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios. Kuningon man ana ang atong kahimtang mga igsuon. Ug wala paggyud kapasaylohan nga nadawat nato tungod anang atong mga sala. Nagpabilin pa kitang under construction sa Ginoo. Nagpadayon pagpangmuhat ang Ginoo, nagpanglihok sa atong kinabuhi alang sa iyang plano nga wala gayoy usa nga malaglag sa iyang mga katawan kundi ang tanan madala ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan si Ginoong Hesukristo. Usa ka butang nga dili gayud mahimo kanato mga igsuon. Bisan pa kita sa atong pagkamasinupakon, bisan pa sa atong pagkamakasasala, nagpatigbabaw ang gugma sa Dios ug wala kitay laing mahimo usa ka butang nga dili nato mahimo mao ang atong kaluwasan ug kapasayloan sa atong mga sala. Busa gitanaw sa Dios nga wala natay mahimo, gipadala niya si Ginoong Hesus nagpakamatay og alang kaninyo ug kanako. Gihugasan niya ang atong mga kasalanan, pinaagi siyang hamili nga dugo o pinaagi siyang iyang kamatayon na tuman ang gipangandoy sa Dios nga ang tanang katawhan madala niya ngadto sa kaluwasan. Mao na gihimo sa pag-anhin ni Ginoong Hesus mga igsuon. Gihugasan kita sa hamili nga dugo ni Ginoong Hesus. Apan samtang nga ania pata dinhi ning kalibutan na ang Dios wala pa mahuman kaninyo. Wala pa mahuman kanato. Ang plano sa Dios nagpadayon. Kitang tanan gitawag sa Dios. Ang tuyo sa Dios sa atong kinabuhi nga kung kita tawgon kinahanglan available ka. Andam ka kanunay sa pag-ingon nga o Ginoo ania ako ipadala. Pero si Moises ningon siya, Ginoo ania ako, lain lang ang ipadala. Naot pa unta nga dili na maoy tubag nato sa panahon nga tawgon ta sa Ginoo sa buluhaton nga bisan sa atong pagtan-aw nga lisod hinumdumi nga dili kita ang muhimo ni ana. Gisuwayan lang sa Ginoo kung unsa ka kamatinud-anon tungod kay ang Dios wala magtan-aw sa atong dagway, sa atong hitsura, sa atong kahimtang kundi ang gitan-aw sa Dios mao ang sulod sa imong kasing-kasing kung unsa ka kamatinud-anon kaniya. Kung unsa ang imong kinabuhi nga alang magpagamit kaniya. Kung unsa ikaw kamatinud-anon sa pagsunod sa iyahang kabubuton. Mao na ang gitan-aw sa Dios mga igsuon. Busa kung sa panahon nga tawgon ka sa Ginoo, ania ako Ginoo. Gamita ako. Ipadala ako. Unsa may inyong gikadlukan. Walay makakuha kaninyo sa kamot sa Dios pinaagi tungod sa gugma sa Dios. Walay makakuha kaninyo sa kamot sa Dios tungod kay napatik na ang inyong pangalan diha sa inyong mga kamot.
Kung kamo nakadawat na og kaluwasan gikan ni Ginoong Hesukristo, padayon kamo sa pagpangalagad sa Dios, dili sa pagsupak sa iyahang kabuoton. Sa nahitabo ni Moises mga igsoon, gisupak ang Dios dinhi sa iyang gisulti tungod sa pag-ingon niya, ani ako Ginoo, lain lay ipadala. Moto'y katapusan nila nga gistorya na nga bugat kayo nga misilaob gayud ang kasuko sa Dios. Dinhi mahimong masinupakon si Moises og nangayo sa Dios sa lain na lang nga ipadala, no? Misilaob ang kalagot sa Dios ni Moises sa iyang pagkamasinupakon. Apan bisan pa niini, atong makita dinhi mga igsoon, nga bisan pa niini ang Dios mapuanguron nga nagpadala kang Moises sa iyang igsuon nga si Aaron aron pagtagbo kaniya tungod kay nasayod ang Dios sa kasing-kasing ni Moises. Ingon man sa atong kasing-kasing, si Aaron nga nahimong tigpamaba ni Moises, sama ni Moises musulti alang sa Dios ug iyang gisulti ang pulong nga ihatag sa Dios kanila, dili ang ilahang mga pulong nga mugula sa ilahang baba. Naghinalig sila sa Dios tungod kay ang katuyuan sa Dios sa pagsulti kanila ngadto sa mga Ehiptohanon ug sa hari ug sa mga leader nga sila gipadala sa Dios ug sila tuhuan nga sila gisugo sa Dios sa pagpalingkawas kanila. Dinhi sa katapusan mga igsuon, gisultihan si Moises sa Dios sa pagdala sa iyang sungkod. Mao ni usa ka butang nga gigamit niya aron siya mapalingkawas niya ang mga katawuhan ngadto gikan sa kaulipnan sa Ehipto. Kung atong makita mga igsuon, naghisgot ini og sungkod, si Moises ug si Aaron, dako kaayo ang imperyo, empire nga ilang kuhaon, kay pila to ka milyon nga mga Hudiyo o mga Israelitas nga ilang ihawas gikan sa Ehipto, ilang luwason gikan sa pagkaulipon. Makita na to nga dako kay imperyo, apan sungkod ang gigamit pinaagi sa Dios. Tungod kay bisan sungkod lang ang gipakita dinhi nga mahimo niyang galamiton, apan ang pinakanindot, ang pinakaimportante gayud, ang pinakabugat gayud nga rason mga igsuon, anaa ang pulong sa Dios ug ang iyang gamhanang ilhanan nga maguban kanila, mao ang nagagad ug naghatag kanila nga matuman ang ilang bulhaton. Ug dinhi atong makita mga igsuon nga naglakaw sila pinaagi sa kusog sa Dios, dili sa ilang kusog. Usama no usab kanato mga igsuon samtang niapagtakan ni kinabuhia, nagpadayon pa kita sa ato ang mga lakang. Apan ang pulong sa Dios mo'y nahimo kanang suga mga igsuon, step by step nag-aga kanato aron dili kita mahitumpawak sa bungaw sa kalautan. Katapusang pahinumdom kung ang Dios magtawag kanimo, ayaw balibari. Andama ang imong kaugalingon, kay dili ikaw ang mubuhat, ang Dios ang mutuman sa iya halamang usab nga sugo. Alang kaninyo o kanako. Alang usab sa iyang kahimayaan. Amen. Magampo ta mga igsuon. Dios gamahan, langit nun ug balaan, gamahanan ka nga Dios. Salamat Ginoo nga imong gipahilo na ang tanan nga mensahe nga imong buot nga ipadangat ngadto sa imong katawhan. Lord, salamat Ginoo nga anaa ka gayud kanunay Ginoo. Bisan pa man Lord, luyo sa among pagkamasinupakon, luyo sa pagkagahi sa among ulo, luyo usab sa among pagsalikway sa imong pagtawag kanamo. Nagpabilin kang mapuanguron, nagpabilin ka nga mahigugmaon, ug imong gibubo ang grasya, ang imong grasya sa matag usa. Ug ikaw naghatag kanamo kahigayunan, tungod kay ikaw man ang Dios nga mga hatag og kahigayunan sa tanang higayon sa imong katawhan, aron moduol kanimo mangayo og kapasayloan ug magpagamit sa ilang kinabuhi alang sa kahimayaan sa imong ngalan. Ni kapuno no Dios, tuguti nga ang mensahe nga imong gipadangat, imong ibilin sa among unahuna, imong ibilin sa among kasing-kasing, aron amo kining pagapuy-an, amo kining i-apply sa among kinabuhi ug mahimo kini nga pahinumdom kanamo nga kami kanunay ug tagana ug kami available kanunay Ginoo Dios sa imong pagtawag. Ang amo lamang Ginoo nga kami Ginoo Lord God dili masinupakon kung sa panahon nga ikaw magtawag kanamo. Tuguti amahan nga makabaton kami nining maong kusog nga gikan gayud kanimo. O kining tanan Lord, among ibalik diha kanimo ang dungog himaya pagdaig pagpasalamat
sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.